Padayon natong kuptan ang gugma ug paglaom nga gikan sa atong buhi nga Dios. Ang iyang mga pulong buhi igsuon, busa padayon natong himuong buhi ang pulong sa Ginoo diri sa atong kasing-kasing, diri sa atong kinabuhi, aron ang pulong sa Dios mahimo sad nga buhi nga atong ipadayag ngadto sa uban. Tungod kay ang gugma sa Ginoo igsuon dili kay para nimo lamang, kundi ang gugma sa atong buhi nga Dios para sa mga tao nga nasa imong palibot, para sa mga tao nga kanunay nimo nga nakita sa matag adlaw. Busa ang gugma sa atong buhi nga Dios angayan lamang nga atong ipakita, atong i-show diha sa atong isig katawo. Igsuon pwede nga ikaw ang gamiton ngadto sa imuha nga higala, ngadto sa imong kaila, ngadto sa imong mga kauban, aron ang gugma sa Ginoo maipakita ug madan-ag ang suga nga naa nimo, aron ang matag usa adunay Kristo nga madawat sa iyang kinabuhi. Tungod mauna ang gusto sa Ginoo igsuon, ang kaluwasan, ang territory ma-extend